straight to the At point. sa dawato mahigalang report karon sa kauban on board sa patrol na lalaki na hagbong sa tabay dito sa may barangay Guadalupe, Dakbayan sa Bugo. Naangol ni mahigala. Paminahon taon na ang kumpletong detalye sa report kasama mo sa balita, Radyoman Paul Lauro. DYHP RMN Report. Radyo man, Attorney Rupil, maunon pa rin siyang tabay. Actually, wa pa rin siya mahimong tabay kay wa pa'y tubig. Pero ilan na nang gisugdag kubkob di ato pang buwan sa Nobyembre sa may aging tuig. Apan kagapon sa buntag sa diyang ilang kining gitiwas og kubkob ang 80 feet na. 80 na ka tiil ang gilaw mo ni ining mauyuta. Kaya ilang gikubkob kay himuon og atabay na slide kining 38 anyos o 48 anyos nga biktima na si Pedro Jr. Diha ni may tabo sa may Purok Atoy, Sitio Combado, Barangay Guadalupe sa siyudad sa Bugo. Gahapon sa buntag, giingon nga gibalikan nila ni Camilo Ipil sa 63 anyos ang lugar nga ilang gikubkob aron ilang kining tiwason. Apan si Pedro sa diyang naog nga way safety harness na kuan iyang tiil na ligas ni og na diretso dayon siya dito sa ubos nga bahin resulta sa pagkabali sa iyang wa nga paa. Wa na siya kasaka kay wa man sila mga gamit na nawag na silang tabang sa atong mga sakop sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa Bugo o ang taga-BEP na maunay nagdaog mga ekipo sa pag-rescue ni Pedro dito sa ubos nga bahin. Mga alas 11 na yun, nakuha siya dito sa 80 katiil ang gilawmon sa iyang natagakan o niya gisaka na yun siya sa taas o niya gilaki-laki na iyang wanga pa ang nabalik. Una siya gida sa Tambalanan. Diimbestigar pa ron sa Bugo Police ug tinuod ba ni ilang sulti nga ang ilang tumuog tuyo pagbangag diining mauyuta maghimo silang tabay. Baka ni siya lay plano nga nangita silang gold diyang napita. No? Kaya talawa, Paul, ha? Ako, muna ako pangutana, Paul. Wa pa may tubig. Namanas bungtod ng tabaya. Ano na amanas bungtod? Manay pangutana radyo man Attorney Rupil mo nag-iimbestigaran ron sila sa atong mga sakop sa kapulisan o BEP no kay kini si Camilo Ipil sa 63 anyos tilingan na sa niya radyo man Attorney Rupil pagkadito ra mo sila sa Sitio Combado, Barangay Guadalupe, Bugo City, Cebu. Tabay ko no ang ilang tumong og tuyo sa pagbangag pero pwede naman ni lauma ning 80 katiil Attorney Rupil. Wala mag-mining na sa Paul. Lagi daw. Maligita ni gold ning mga tawhana. Talawa ha, og tabay para tubig. Wa may mga balay lagi nang naa. Kaya kana kung mabutang kagkuhan karon asa man dapit ang mga sa magkabaan og tubig o sa man. Wala ida ko kay pangutana radyo Maldonado pero mawaron sa lula nga basig nangita lagi ni gold dili tubig dili gipangita diya sa ilawom kay namas bungton. Unya lagyo sa siyang mga balay makita na to sa atong picture video sa area migaw man lagyo man so ang atong mga nagtikaw-tikaw na atong mga rescuer so mga alas 11 na gikas alas 9 na hitabo siya buntag alas 11 na nakuha gyud na bitad gamit ang mga PC sa atong BEP o City Disaster sa Bugo niya nakita nga nabali gyud iyang wa nga tiri sabay di mabali alang 80 katiil gikas ibabaw ang gilaw mo mataga kanito sa ubos kumpiyansa po ni sila kahagay nanaog magway mga ekipo safety harness no so bidadayon ni siya sa atong disaster team na siya sa Tambalanan Radyo Man Attorney Rupil. Okay, karawa po no ang nasa bungtod unya dayon kanana ang layo mga balay unsa man na unsa may tuyo og tabay kabaan og tubig unsa man. Manay ilang unang gihatag nga detalye radyo man Attorney Rupil sa naging pangutana ni ano yung anan ni manakalawang na inyong gikabkab unsa may inyong kuan maghimo og tabay sir. Nya wa may 80 katiil. Pila mas la kabuok Paul? Pinira silang duha radyo man Attorney Rupil. Maghimog tabay number 1 ang barangay may muhimo kay kanana ang para sa mga tao man ng tubig o baka ha tan-awon og nabay tubo dan dapita or magtagbo sila magtinabangay sila himo pero sila man duhapon may naghimo ka
Loda lagi sa mga mata kini kay duhara sila kabuok lain lagi pangita ni gold bar zero gipangita ni Attorney Phil kayo paghimo ko kag tabay Attorney Phil before ka mo kabkab na kay itusok anak na tubo nga piting taasa nga inyo ibundak-bundak pa pag determine nga oy nanay tubig dire ra ta kutob aning gilaw mo na Kanawa kana o kabatuan kuan man na murag bugaon man gani na Paul. Sa kabatuan niya, mga anapog mga ang iyang yuta Attorney Rupil ba, may pagka-anapog ay puti man siya. Mura magani iniga quarry area siguro ning mga yuta po diya, no? Medyo ang iyang klase sa yuta ba, sa may tubig nga may pangitaon na ng lugar, ha? Yagi talaga to katawa Paul, probida. Gini. At ono ning ngita mo tubig na mo tumoy bukid. Walang tawag na limon dagat at tornero pilot ito kasay. So wala gyud siguro ni magtugan sila kay pator pa nining Camilo Bidran Ipil sa 63 anyos ay silingan man sila ning natagak na si Pedro Jr. 48 anyos. Tabay kuno atong November last year 2024 ila ning gisugdag kaot unya gahapon ilang gibalikan kay ila kunong tiwason ay ngano wa joy tubig makakita maka sila tubig na naa maka tumoy bungtod. Tanawa natumoy bungtod unya dayon ang iyang klase sa kuan buga. Ug anapog ba? Unya og tan-aw nimo nas bungtod o may mga layo pa nagkabalayan Paul. Layo din ako sa Tornero Phil bungtod din siya no. Isa may magkabuan na ng tubig na napita. Sila lagi na ibaw na ali Tornero Phil mao magay ila pasagil ya para tabay guro ilang gikab mo na ilang gikubkob ning Bukira Tornero Phil nga do na gilaw mo kaya 80 ka tiil no. So may na lang kay mamatay niya si Camilo nakapangayo dayon siya tabang atong nakatungas dayon ang atong disaster og BEP gamit ang ilang mga ekipo gamit ilang PC ilang di kanaugang tao dito doon niya ilang di kuanan og bakos ilang di hiktan dayon bitan diri palap sigo bitan taas kini ilang niya PC ilang Pilay pangidaron ani Paul 48 years old katong usa pila edad Kining usa senior citizen na ni kay 63 anyos pa rin si Camilo. Kay magduda maguta kung sa magilang tuyo diha nga kanang magbangag kag para tabay magkinahanglan gyud kag permit pero og gold may pangitaon labaw pang kinahanglan permit. Kasi mining na sa Paul, ngitag sa mayo dito treasure. Duda lagi ang kuan ay nangungrong lagi ay gold lagi kuan ko dili mo tabay gihimo ana. Kunya wa maka magdag mga kuan cellphone basig vlogger. May nandun na yung mga content. Dapat sila detector ba yung tingog-tingog ka na ito na Rupelia. Ada dito bitang gold kay nagtingog-tingog na. Lagi talaga ito katawan eh. Wala, yun nga yali, lahi mga magplano yali, siguro ayun ninyo ang safety ha. Lamay daghan dyan ani na langinday at Attorney Rupel kay kinindapita, gipuyan sapon sa una, daghang gold, yung gipanglubong, manong kabkab, kubkubo nila. So, amping lang yun, no? Sa mga iwan ani ito, aron dili tama kay wala mamatay speed roll, nabalik lang iyang wang tiil, makalang 80 ka tiil, ang hilaw mo taas-taas na Attorney Rupel. Kaya batuon. So, mga ito ang unang report na Attorney Rupel, sakay sa atong RMN Patrol, balik kasama ang Speed Pilot GC Sumampong, ako inyong radyoman, Paul Lauro, DYHP, Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide.